Wala ko daw ng isda. Mga gaon, baw! Kaya kita mo lang oh. Kumuta oy. Kumuta. Barog ba kay di ko kaunat. Di. Tabaan! Muli mga hangolog sili. Basta mga gwapo ko no hangolog sili. Loh. Gwapo gid eh. Yo! What's up, mga gaon? Wow! For today's video, Mangita ang mga gwapo. Yes, of course. Nothing is the loose. May lagi na yan dati kay man English. Ay, nag-English. Unsa man nating lalo? Si Nating nakakitag tambaluslos. Nating dalus. Usuway dili og pangita mga kaon kay mag sa antok na pud mi. Unsa bilang sa kasan ko? Ha? Magluto mi. Magsao niya magluto na unsa. Cut yun, cut and cook. Oh. Kat sa mi kalimutaw. Ikaw lang kasab. Oh mga gaon, diya sa mo kay mo adto na may. Goodbye tomorrow morning. May kadaon mga gaon. Dala ta sa tong ispat, hog na sa tagkitang. Kita mo na. Tuloy yung paon. Natas ta kong loud. Ariyan ta, ariya. Ano kaya diya kay tagpilaw ta? Wait for me. Ngin ang kalaban. King ko rin mo Maria ay. Sige may kagpungko diya. So, Atik tuwa, yung patabangon. pataway ko ro kapyap kay okay trabaho. Tagaan ang sampula. Nani. Ah, taga sa isda. Ah, taga sa isda. Ulit kape. Go. Ah, ba? Ciao, ciao, ka. Good. Ako isang kay ba? Ana ba? Kape. Gagon. Pero bitagag. Kasi nagtitimpla niyo boss. Parata. Parata rin. Dagat. Magaon, hapit na mapinis, magaon. Inom kog dagat ni init da. Ano ba? Ha? Nangihirap niya ko. Nailat la. Bagaon, ariya tag palutaw, dobling kita ni. Zero sa usa na. Kung masiro sa usa, ana tayo bilis ba? Bagaon, ariya ta bagaon. Mas masina kay amtan to sa hangin oh. Tak tak ba kay. Bagaon si Bebe way pangilaw na. Ay, No, kay niyo. Karyat ba nimo? Biya ko diya. Karyat kay ka. Game. Ayaw na lang, maluoy ka kana eh. Eh, ganang ganang nag-uo ko dito. Ganang yung samok-samok. Ako rin nagsamok-samok sa mga nag-uo ka. Wa ko nakapangilo, nalata na ng ilo. Aray ko te. Ay, nako, Doles. Uy, ayun, nagkalibang ba? Nawagan, tapos bebe. Na, may bukot. Wala ko lang daw ng isda. Magan, magsuko tagbira. Dali apo na. Pita be. Pita darling. Darling. Na. Kami dako agil nun. Nagdako otro na, nagdako. Mata. Dali ba kay Umatag. Mata puli anak bi mo si Mora bi. Mga gaon, baw. Kaya kita mo lang oh. Kumuta oy. Kumuta. Baw! Darling. Baw, darling! Di ba kumata ko? Ala! Alo? Ako eh! Uy, tulog. Ito awa, tulog sakto kay surprise ano. Ala! Gaon, baw na, sudan. Manatag bira mga gaon, natong ko sa itong palutaw. Ubay gid. Ubay-ubay gyud, mga napuon kilo. Naranso eh. No. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wish na magwapo ko. Ato na punta dito. O magaon, diya sa mo kay ato sa mi sa pika sa kuan. Ato na sa mi bira sa kitang. Bila ko mi. Bayan. Kusgana mo bira pundo. Blaok. Sabig na ulam. Sabig na bira pundo. Uy! Ayo ba? Awas ayan. Ligo ka dada. Yating! Uy! Naroon din sa bigas. Beli kayo. Barog ba kay di ko kaunat. Di. Sabaan. Pirata nila tabog sa saba-saba. Pundo pa naman eh. Oh, kakos na sa kumigo. Kusga na ni. Oh, oh. Sab, oh. Ay na mo, uy. Law-lawd ba kayo tao? Tara mga gaon, bira na. Bira tas tong kitang. Hunsi atong kitang mga gaon. Hunsi atong kitang. Way, way to ibig usa, pero hurot ang paon. Pero di tayo mabala ka mga gaon, kaya naamtay kuha sa ato kuan, palutaw. Right. Daghan kay ni. Layat mong uga mo nang hadlok ng isda. Wa mo ito na basta imong ogar ni ha kay di kay tubig mo ha. Basta si mo na hadlok. Chapot, chapot ko kay way kuha. Bunyak mi. Pugi ko, pugi. Nabiyan ano bunyakan pre. Mga gaon dara mo kuha. Malas man ang kitang, ato na ning ununan. Ha? Kiat mo kay gapon. Paris ang siling demonyo, kusiling kulikot. Grabe. Paris as kauban nga murag yawa. Ah. Ay, niya. Uhay! Ni kuwikan pre, muluwas mo kuno nagta pre. Luwas bitaw to. Ano mas luwas kuno luwasan ba ka? Ana. Ay, na ako pika. Bagaw, plasta na ta. Buko Martin, ang lamas, silulod. Ang lamas ni ara. Ah. Shot ko Martin, ang PC lulod. Ang barongoy di ara. Wop, wop, ala di kasigong uban no. Sunod ko Martin, ang vitamin C lulod. Ang vitamin sa mga gwapo usa ka plato. Shot ko Martin, pang palasa ilulod. Kompleto recados. Shot ko Martin, ang water ilulod. Shot ko Martin, binibol ilulod. Shot ko Martin, ang patis ug ang suka ilulod. Buglat. Ato na itak ang mga gaon. Ah. Kayo. Atong tabunan mga gaon. After 2000 katuig, ato na ni tanawon ug okay na ba nitong inunuran. 2,000 years later. Mga gaon, nilabay ng 2000 katuig. Ato ni tanawon itong inunuran ug okay na ba ni? Up! Ah. Pirting okay ha, ato ni patilo ka James Red. James Red, pasok 24 oras, walang kiling-kilingan, walang protektahan, pangbating, laong lamang. Tara di. Tila wey. Sa bugay pa, mas mouse lang. Ay. Pagtali! So, ano mo rin sumbang pakyaw pa. Ah! Magaw murag okay na magaw sampi na. Wow! Ah! Wow! Diya wow. Heartbroken ba? Heartbroken. O, tayo na yung ato. Nabuwagan. Nga! Mga agaw, niyakbot na! Yes! Ah! Grabe gyapon agaw na, mura ka pong isda purma. Usap na na. Mga agaw, eating na! Munit na sili. Munit no? Muli mga hangolog sili. Hay! Basta mga gwapo ko no hangolog sili. Wala, munit paghapon oh. Munit ang sili pre, kay pre nung tagwapo. Basin? Munit ang sili, bahala ka kay para gwapo. Pre nung gwapo. Oh. Gwapo gid eh. Karo grabe kumigo. Tingman le. Tingman le. Wow. Iki tubig-tubig dagat. Basta mga batig na, mga kaya yun na, mga gwapo. Kaya yung kalaho. Dah, an punit na pala muso. Grabe, mga ba ni? Anong kaon mo? Rice ada, rice mana dal. Bau. Ibutang. Nay, maldito ako migop. Dali, daling. Dali. Kaya ka? Abi lang ko ka din. Sari-sari sa store. Bau, bau. Bau, bau. No. Ya, ako na ba? Lami ata pilit ko agaw nay. Palita para isang helicopter. Sabaw. Nam nam. Ah, tigo pag sabaw. Ah. Ah. Higupan. Lah, yung gawa sa sipon eh. Kato na higupan niya. Mga agaw, lidig na! Wow! Shout out! Shout out ako ni Terdy Labores, Kristen Kaha Haganas, Geneva Marpa, Agaon Albert Mahusay, Paricoy Place, Melgar John, Wilbert Nogalada, Rosalind Ancahas. Shout out! Belated happy birthday agaon Glay Rizel Gwyn, Tatay Jesus Kagata, Galinawan og ni Jod Negredo, Ronnie James Arcaronon Ablan from Catalan. Shout out. Shout out kang Remart Gayanilo og ni GR Gayanilo og sa Gayanilo family. Shout out yung mga agaw. Og shoutout ni Richard Alegre. Shoutout agaw. Shout out Rosalyn Cabulinas, Julian Lurijo from Sikihor, Deep City from Dipolog, Nestor Sino, Benvenido Advicula Jr. Shout out! Ana Lu Sibial from North Cotabato, Villanueva family from Pongpong Santa Maria, Austin Jamuralin from Bicol Sorsogon City, Edwin Baguhin og kang Warren Sukwano. Shout out! Sawa pa man shout out niya, comment lang mo gutro. Wow!